Mira. O esse é favorito. Esse é Ako kasi may komisyon. Lain mo Facebook kaya. Ya kamay ki, ya ako maroki kaya kiti, olo ko away do. Pero yung kan sa kasi kamay ko, malapit kasi kamay ki dai. Ya ko maroki ki yung video. Kamay ki, ano lo fayo ko kanay ko lo, kaya matama kayo manata mo. Kamu dini nari ki lo. Olo ang marungin ko ki, kalau kayo kamay. Ayaw marong isa ko si sila wala iya. O sa ko Ikaw ay abay pa siya.
Kaya ko sa ako lang. Pepa ifo peso nga kay lumasa ang awwa. Peso nga kay kaya ko. Hindi malisa. Oh no. Listen there you want to play for the year ang masakay ang awwa. Hindi mo sa. Ako pa din. Ay makakala. Kaya ang kaya
Finish is dead. I think maybe. Is there not stand? Mila. Solo po ba? Iya, Maya. Sam. Ada tahan rumah boleh sendiri. Look. Ele se sistema. Ele vai logo. Porque vamos ver. Ele lá no cima ali. Ele vai que ali. Eu vou abaixar ali no step. Sik, sik. Ano ba yung mga kapuling na ngayon? Iya. Siya may kakabi ng kapuling na yung kapuling lang bata ko. Pura kaon ba? Ikaw nga Baik, kamu right. Oh, baik, kamu right. Claro, força viva. Ay, ay na sa iyo. Pero, yung mga umiyan na yun, yung kakaba. Kaya, força viva sa huma. Ay, mga umiyan na ba? Ay, mga umiyan na ba? Ako mo kasi kiko. Mali ang
como? Esse é louco. Oi, só vai. Ei, Mira quem. Ai, tá numa coisa. Tem feio. Iya, dah sis dah bawa macam. Oh iya. Bawa macam. Auntie, do you have any tissues left? Vai, acabas de ir. Hey. Oh, oh. Salam. Ya, pero mas si rumah ka po ni ya kasi siya na berkama iri dai pare. Kamaili. Kamaili na pare. Dengan ko. Dengan ang kompo. Ah. Okay, yeah. Hello. Pare ba na? It's remain moko. Jadi ngai orang berkama iri fa pele pengol pokol fo ya. Solo. Kama iri pa pa. Kamaili pa pa. Sisi na biya. Si fa ko nga isi kau suka sa be na e ma nga sa video. Kasi kung sa iyo sa be. Oh yan. Wow, você vê ele numa flexão. Ha? Oi, a nova aí, ó. Não é malo, sim, aí. Aku Filipinas. Ha? Awal dia na. Bali kama iri na yun. Kaya slow le. Hey, hey, Olha. Cara de ferro, eu.
sino ka po niya. Pilo. Kirim saya. Lit. Uy, kamu harus pikoran. Vai i, lewat na isi. Apen. Nunggu lew. Apen. Cobi. Ari oi. Cobi ka po rin. Yo. Apen. Ako na ipat ay bulang kapay. Benen dia mau itu. Lagi. Ako ni ngumili kon na. Kahit panileya, tama ko po na rin. No, kayo sa senta. Ay mo. Kasi tulong ako. Kali, kan. Kasi silang ako. Kurang. Ya. Miro. Kalau ni bau saya banyak, wise. Go. Ketinggal. Sekarang. Sayang kalau sudah awal, begini kawan beliau. Kalau sekolah itu kalau kau itu boleh. Apa kamu boleh? Olha como eu sei, vai. Acela. Acela. Olha. É. Ano meles ka may fan ba ngal na kongol poko. Yeah. Boleh dong lagi. Kasi kung dito na pastor. I was going to say to give it to her. Why?
Issue 4. Look. 4. Tapi sinta po pa rin. Kaya? Kaya swab mo. Kaya swab mo. Tapos po. Alam mo kasi, yung kampo yun kasi sa yung mga bomba. Karo. Karo mo sa ilong na. Ano mo? Yes, Wali ang kasi Kamay di lumah. Iya. Saya malang ibarat. nasa para ikimukuin ang natin pangalan mo. Mula, okay ka rin ulit. Bigyan sa apat. Bigyan ko, kailangan ka ng pepa yun. Kanina. O, hindi ka ng pepa ng uwa. O, hindi ako na. Asera. Dari kamar yang nolak ya. Roll. Eh, kami mo, iba yung mo. Ito, kuya, kami malo. Di mana ini semua pakai kapur sih baru deh. Ini Kali. Mau iPhone nga kakare mga ngalay kay malay. Kota ba? Kota ba? Kalau saya kau itu kata pola sini. Kalau lawan pada, ini dia pun.